Mga igsoon ko diyan ni Kristo, nining adlaw sa Ginoo, adlawng Domingo, nagkatigom kita libot sa altar alampuanan aron sa ulugon nato ang santos nga misa sa atong pagsimba sa Dios, pinagi sa atong pagpaminaw sa mga pulong o pagdawat niya pag-usab sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing diha sa panahon sa komunyon. Karon man mao ang ikanapulog siyam nga Domingo sa tuig. Ang atong mga pagbasa, nagdapit nato nga kita magmaunungon unta sa atong pagsunod ni Kristo isip iyang mga tinun-an. Dinhi sa atong parokya, sumala na tingali sa inyong mga nahibaw-an, karon man ang unang Domingo, diin atong mahimamat ang mga bag-ong kaparian nga akong mga kauban nga mga lagad dinhi sa parokya sa musunod nga unom ka tuig kay ang transisyon nahitabo man niadtong Martes, August 5, o ang ato niyang pagdawat formally sa mga bagong pari karong Agosto 15. Atong ipahimuslan ning mga adlaw nga magampo ta, mga liupo ta sa mahal nga Birhen Maria sa atong nobina ngadto sa iyang paghandom sa iyang pagpasaka sa langit aron unta ang Dios mugiya kanato isip katilingban sa pagtuo ngadto sa daan sa paglaom ug paghigugma. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa itong mga sala aron maandam kita pagsaulog nining santos nga misa. Kitang tanan karon moingon, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa katanan. Ug kaninyo mga igsoon, nga nakalapas ako dako hiyamot sa hunahuna sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na namuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel mga santos, o kaninyo mga igsoon, ano niyo pong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa nga tanan, pasayloon sa atong mga sala, ug dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Kadait sa iyang mga tao, inisayuta, Ginoong Diyos langit nung hari. Diyos Amahan, makagagahong sa tanan, nagasimba kami kanimo. Nagapasalamat kami kanimo, nagagatay kami kanimo, tungkol sa imong himaya. Ginoong Jesu-Kristo, upong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos na nagawang ka, sa sala sa kalimutan. Haluin kami, ikaw ang nagaling.
Jesucristo, O Jesucristo, lumabas sa Espiritu Santo, ihahas sa himaya sa Diyos Ama. Mag-ampo kita. Makagagahom ug buhi nga Dios, ang imong espiritu mo'y naghimo kanamo nga mga anak nga sa dakong pagsalig nagatawag kanimog amahan. Dungagi ang imong espiritu sa gugma dinhi kanamo ug dad-a kami nganha sa langit nga ang among gisaad nga kabilin. O Dios, nga sa imong pagtan-aw sa pagpaubos sa mahal na Birhen Maria, mihatag kaniya sa grasya sa pagkainahan sa imong bugtong anak. Ug karong adlaw may purong-purong kaniya sa kinataas-ang himaya. Itugot nga pinagi sa iyang mga pag-ampo alang kanamo, kami nga naluwas diya sa misteryo sa imong pagpanubos, maangayan unta nga mabayaw nimo nganha sa himaya. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Apan ang among katigulangan, gipahibalo ng daan, unsa ang mahitabo ni agtong gabi una, aron malipay sila, umadasig sa pagsalig diha sa imong saad kanila. Ang imong katawhan nahibalo, ang imong luwason ang mataro nga nasod, ug ang imong laglagon ang ilang mga kaaway. Sa maong buhat gisulutan mo ang among mga kaaway, ug gibuhatan mo kami sa mahimayaong dungog, sa pagtawag kanako nga anha kanimo. Sulod ni ining tanang panahon, ang mainitong mga tao, gikan ni ining mataro nga nasod, sa tago naghalad, og mga sakripisyo, nagsinaaray sa usag-usa nga ilang ampingan ang balaod sa Dios. Ug mag-inambitay sila sa mga panalangin ug mga peligro. Nag-awit na sila ni agtong karaan nga mga awit sa pagdayeg. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bulan ang lungsod nga gipili sa Ginoo, alang sa iyang kaugalingon. Bulan ang lungsod nga gipili sa Ginoo, alang sa iyang kaugalingon. Pagsadya kamong mga matarong diha sa Ginoo, angay sa matarong ang pagdayeg kaniya. Bulahan ng nasod kansang Dios mao ang Ginoo. Ang lungsod ngayang gipili alang sayang kaugalingong kabilin. Bulahan ang lungsod nga gipili sa Ginoo, alang sa iyang kaugalingon. Tanawang mga mata
sa Ginoo anak kanila nga mahadlokon kaniya. Kanila nga nagalaom sa iyang kaayo. Aron pagluwas kanila gikan sa kamatayon, ug pagamping kanila sa panahon sa gutom. Ulan ang lungsod nga gipili sa Ginoo alang sa iyang kaugalingon. Ang among kalag nagapabot sa Ginoo, nga mao ang among hinabang ug ang among panalipon. Maniyaon ta kanamo, Ginoo, ang imong kaloy. Kami nga nagalaom kanimo. Ulan ang lungsod nga gipili sa Ginoo alang sa iyang kaugalingon. Kinutlo, gikan sa sulat, ngadto sa mga Hebreo. Ang kahulugan sa pagtuo, mao nga may pagsalig kita sa mga butang nga atong gilauman, ug dili na nato makita pinaagi sa pagtuo sa mga tao sa karaang panahon. Kikahimutan sa Dios. Tungod sa pagtuo, misugot si Abraham sa dihang gipaagto siya sa Dios sa usa ka nasod nga gisaad sa Dios nga ihatag kaniya. Gibiyaan niya ang iyang kaugalingong nasod, bisan wala siya masayod, asa siya paingon. Pinaagi sa pagtuo, mipuyo siya sa nasod nga gisaad sa Dios kaniya, samara nga siya usa ka langyaw. Nagapuyo siya sa mga tolda, ingon ni Isaac ug ni Jacob nga nakadawat sa samang saad gikan sa Dios. Kay nagpaabot si Abraham sa syudad nga ang Dios mismo mao'y naglaraw ug nagtukod ang syudad kansang mga sukaranan dili gayud mapukan. Tungod sa mga pagtuo nahimo ni Abraham ang usa ka amahan bisan tuod tigulang na siya kaayo ug si Sara dili na makapanamkon. Misalig siya nga tumanon sa Dios ang iyahang gisaad, bisan siya daw patay na gayud. Mitungha gikan niining tawhana ang mga kaliwat nga sama kadaghan sa mga bituon sa kalangitan, ingon kadaghan sa dili maisip nga mga balas sa kabaybayunan. Nangamatay silang tanan diha sa pagtuo, wala sila makadawat sa mga butang nga gisaad sa Dios. Apan bisan layo pa kaayo, nakita na nila kini o gihinangop nila nga miila sa dayag nga sila, mga langyaw o mga dumuduong dinhi sa kalibutan. Kagtong nagsulti sa ingon, nagpahayag sa mitanaw nga nangita sila, ug usa ka nasod nga ilang kaugalingon. Wala na sila magunahuna sa nasod nga ilang gibiyaan,
Kung nagunahuna pa sila niini, magkapauli unta sila. Hinunua, gipangandoy nila ang labi pang maayong nasod, ang langit nung nasod. Busa wala ikaulaw sa Dios, nga sila mo ila kaniya, nga ilang Dios. Kay nag-andam man siyag usa ka syudad, alang kanila. Tungod sa pagtuo, nakahimo si Abraham, paghalad sa iyang anak, nga si Isaac. Sa dihang gisulayan siya sa Dios, si Abraham mao ang gisaaran sa Dios. Apan andam siyang paghalad sa iyang bugtong anak, ingon halad sinunog. Giingnan siya sa Dios, pinaagi kang Isaac, makabaton kag mga kaliwat. Nagatuo si Abraham nga makahimo ang Dios, pagbanhaw kang Isaac. Busa maingunta nga gidawat ni Abraham si Isaac gikan sa kamatayon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Mayawan ka, O Ginoo. Si Jesus mingon siya mga tinunan, ayaw kahadlok gamayng panon, kang inyong amahan nahimuot sa paghatag kaninyo sa gingharian. Ibaligya ang tanan ninyong katigayunan ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabos. Pagsangkap kamog mga puntil nga dili madunot. Ug tiguma ang inyong mga bahandi dito sa langit. Diin dili gayud sila mukunhod kay walay kawatan nga manghilabot niini ni may mga anay nga mukutkot. Kay hain gani ang inyong bahandi at uwa usab didto ang inyong kasing-kasing. Pagandam kamo bisag unsay mudangat, baksig hugot ang inyong mga bisti diha sa hawak ug dagkuti ang inyong mga suga samag mga sulugoon nga naghulat sa pagbalik sa inyong agalon gikan sa kumpira sa kasal. Inigabot niya, inigtuktok, ablihan dayon ninyo ang pultahan. Bulahan kadtong mga sulugoon nga makaplagan sa ilang agalon nga nagtukaw ug andam. Sultihan ko kamo nga magbakos siya, palingkuron sila sa kananan ug silbihan niya. Ug bulahan sila nga hikaplagan niya nga andam, bisan kung moabot siya sa tungang gabi o kadlaw na. Ug timan ikini, kung nahibaw pa ang tagbalay kanus ang moabot ang kawatan, dili guyod siya mutugot nga lungkabon sa kawatan ang iyang balay. Busa kamuusab kinahanglan mangandam. Kay ang anak sa tao moabot sa takna nga wala ninyo pa pabuta. Unya, miingon si Pedro, Ginoo, nagsugilon ka ba nining sambingaya alang kanamo lamang o gitumong ba kini nimo alang sa tanan? Ang Ginoo mitubag, kinsa ba di ay ang buutan ug maalamon nga sulugoon? Siya nga tugyanan sa iyang agawon, pagdumala sa panimalay, paghatag sa ubang mga sulugoon sa ilang pahat, sa kalanon nga husto sa husto nga panahon. Bulahan kadtong sulugoon nga makaplagan sa iyang agawon nga nagtuman niini sa paghiuli niya. Sultihan ko kamo, ang agawon maghimo niya itong mga maong sulugoon nga tinugyanan sa tanan niyang katigayunan. Apan kun kadtong maong sulugoon moingon siyang kaugalingon, dugay pa moabot ang akong agawon, ug unya musugod siya pagpamunal sa kauban niya mga sulugoon nga lalaki ug babae,
ug magpalabig kaon ug inom, maghubog-hubog, unya mahibalik ang agawon usan niya nakadlaw nga ang sulugoon wala magpaabot kaniya ug sa panahon nga wala niya hibalui, taguron siya siyang agawon ug pahiagumon sa gidangatan sa ubang likoy nga sulugoon. Ang sulugoon nasayod unsa ang buot ipabuhat kaniya siyang agawon, apan dili mag-andam ug dili magtuman sa ipabuhat, silutan sa daghang latos. Apan ang sulugoon nga wala masayod unsa ang gusto siyang agawon ug makabuhat sa butang nga tungod nini angay siyang silutan o latuson, silutan siya sa diryotra nga mga latos. Ang tao nga gihatagag daghan, paniglag daghan, apan ang gihatagag daghan pagayod paninglan og mas daghan pa. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Una sa ngatanan para sa mga natingala o wala makamatngon niadtong Agosto 5 nag-ilista og mga kaparian sa mga parokya nato dinhi sa Archdiocese sa Sugbo, lakip na dinhi sa parokya sa Santo Rosario. Busa 5 ang naabot nga bag-ong mga pari dinhi, 4 sakop sa team of pastors, usa batan-on bago pa lang naordinahan nga mo'y matawag natog parochial vicar or assistant. Mahimamat raw niya ninyo sila sa inyong pagbalik-balik dinhi sa musunod na mga adlaw. Ug ang atong official nga date of installation or formal installation uban ni Archbishop Palma karon pang Agosto 15 sa alas 10 sa buntag, ug dapiton mo namo nga kung makalugar palihog tambong. Muna nga naglubina ta sa mahimayaon nga pagpasaka sa Birhen sa langit, ang Assumption, uban sa panghinaot nga giyahan ta sa Birhen Maria, atong patrona, sa angay unta nga padulngan nato isip parokyano dinhi sa Santo Rosario, isip usa ka katilingban sa pagtuo. Sa akong ubos nga bahin, dugay ko nga nangalagad sa seminaryo apan mutuomog sa 25 years ago, diri ko for 6 months isip administrator, kay si Cardinal Vidal man mooy nipuli makadiyot din sa parokya pagkawa nila ni Bishop Jando o Bishop Yet Cabahog. Unya, samtang nagpaabot sa pag-abot ni Bishop Lito Cortez, ako ang ibutang diri nga murag caregiver, no? So, wadam ha, 25 years after, nabalik ko din sa parokya uban ninyo, pero tiguang na. No? Kining ang ikaduhang pagbasa nga itong nadungugikan sa suwat sa Ebreo, mo tingali maghatag na itong lintunganay. Mo tingali mohatag na itong Yahweh nga atong masabtan ang unsay halangdon nga mensahe sa Ebanghelyo karon kay kung paminawon nato taas ang Ebanghelyo, mura og nagpaingon og mga pagbasa sa Adbyento nga gipapangandam ta kay mauli na nga galon, dunay mga hulga, dunay mga panalangin. Ug matud pa sa second reading, ang atong mga karaang mga kakatigulangan, mga tao nga iya sa pagtuo, katawhan sa pagtuo, mo'y naggiya kanato sa unsaon nato pagsabot ang mensahe sa Ebanghelyo. Tungod niini, maghisgot ta sa usa nining mga karaang mga tao sa pagtuo. Ug ang akong nahinumduman mo si Saint Francis of Assisi. Sa nitong 2 years ago, in 2023, dito sa simbahan sa St. John the Lateran, usa sa mga upat nga sikat nga basilika sa Roma, nga kanhi ay gani sa wala pa matukod ang Basilica of St. Peter, diha magpuyo ang Santo Papa up until the 14th century. Unya, in 2023, ang mga Pransiskano tibok kalibutan nagpundok niya ng simbahana kay dito nila gisaulog ang 800th anniversary sa pagkatukod sa orden nga Fransiskano. Sa dihang ang Santo Papa, si Pope Honorius III, nihatag siyang panalangin ni San Francisco de Assisi na mupadayon subay sa daan nga gilatad sa Dios kaniya isip sumusunod sa mensahe sa Ebanghelyo. Unya, doon ay backstory nga nung dito gihimo sa St. John the Lateran Basilica
ang anniversary. Tungod man kay in the 13th century, sa diyang nalamdagan sa Espiritu Santo si San Francisco de Assis or de Assisi, unya, di-decide siya nga ang iyang kinabuhi, iyang pagapuy-an sa paagi nga musubay sa lagda sa matag pulong nga gilagda sa Ebanghelyo ni Kristo. Ningadto siya kuyog sa una niya mga sumusunod, pagpangita sa Santo Papa, nagbaktas, nagsulob lang og mga sapot nga donuton, nanimaho, naglakaw, hapit na lang magtiniil, walay baon nga gida sa ilang taas nga panaw, aron moadto siya nining nindot nga simbahan, kay mangita siya sa Santo Papa, aron tagaan og blessing ang iyang pangindahay nga sila makapadayon pagpuyo sa ilang way of life nga mosunod sa evangelical values, no, of poverty, chastity, and obedience, but especially evangelical poverty. Ang Papa, sa wa pa siya moabot, nagdamgo di ay nga nagunob kuno, naguba ang nindot nga simbahan, diin siya naa. Usara kuno katawo nga wa niya mailhi nga nagsulob og dress in rags, nagsulob og lago yung kay nga biste, nga murag mga dunot nga trapo, nga mo'y nagpugong og nagakos sa simbahan, aron dili kini malaglag sa dayon nga hingpit. Ug pagkakita niya ni San Francisco, nakaila siya nga mooto ang tao nga iyang gidamgo. Ug iya ding gipanalanginan si St. Francis nga mupadayon sa Franciscan way of life, embracing the call especially of evangelical poverty or total dependence on the providence of God. Kumuadto mo karon sa Basilica of St. John the Lateran, sa atbang, dunay nindot kay nga monumento that was built in 1925. Diin gihulagway, katong maong panghitabo nga naabot si San Francisco, nga medyo bakilid man, ni lantaw si San Francisco sa simbahan sa iyang tungod, nagdupa ang iyang kamot, kuyog siya mga kauban, no, nga nagkagidlay, the small band of Franciscan brothers. Ang interpretation ana, to commemorate na sa gugma ni San Francisco sa simbahan ug sa iyang pagtahod sa autoridad sa Santo Papa. Pero dunay satol nga mensahe. Maka-imagine ka, tao nga lago, naningkamot pagpuyo sa Ebanghelyo, naglantaw og simbahan nga haruhay og adunahan. Wala man si San Francisco mangaway sa Santo Papa o sa mga naa ng lingkod sa pamunuan sa simbahan atong panahona, nga kamo, mga dautan mong tao, nahimo mong iya na sa kalibutan, kundili ang iyang debosyon sa simbahan nagpabilin apan ang iyang kaugalingong pagsaksi sa iyang kinabuhi sa Ebanghelyo, isip sumusunod ni Kristo, spoke a much louder sermon, a more effective sermon, kay kung iya pang giaway ang Santo Papa atong panahona. Ug tinud-anay nga naluwas ni San Francisco ang pagkabungkag sa simbahan sa dayon. Kay 200 years later, maabot ang Reformation period. Di ng mga Protestante ni panaway sa mga hiwi sa simbahan with reason. Unya, mabuntag na unta ang simbahan, apan salamat na lang nga gipasiunhan kini mga counter reforms through the witness of a saintly and holy life in the likes of St. Francis and other saints. Hinay-hinay na usab sa simbahan ang iyang mga hiwi, haron ang pagtulisok sa Protestant Reformation sa mga sayop sa simbahan, wala makaguba ni ini sa dayon. All because of the saintly witness of St. Francis and many other similar saints. Ang dito nganay ni San Francisco mao nga ang buhaton sa simbahan, ang una ra gyud nga kabalaka niya kung unsaon paggam ang simbahan, literal structure sa simbahan sama nining atong simbahanan. Limpyo ang altar, haron inikabot sa Ginoo diya sa Eucharistia, mahimo siyang angay nga luna ug dapit sa pagdawat ni Kristo. Kanang iyang simple concern nga limpyo lang ang mantel sa altar, limpyo lang ang butanganan sa kalis ug sa patena, is a symbol nga ang simbahan kinahanglan maghinlo siyang kaugalingon aron andam siya og takos nga mudawat
sa iyang Ginoo nga kanunay magbalik-balik pag-anha sa iyang taliwala. No? It becomes the principle for change and reformation, real change in the church. Muna nga, si St. Francis nakaila nga sukuhi sa nakitaan sa simbahan, ang simbahan dili gahom, ang simbahan dili bahandi, ang simbahan dili tawhanon nga institusyon nga mudumala sa kinabuhi sa kadaghanan, a dominating institution that rules over the lives of many. Ang simbahan usa ka tawo, ang iyangan si Kristo, ug nakakita si St. Francis niana samtang ang Santo Papa nagtukod og simbahan, ang St. John the Lateran nga murag palasyo, to show in the spirit of the Baroque movement atong mga panahona nga ipakita pinaagi sa visuals unsa ka adunahan, not just financially rich but unsa ka powerful ang simbahan nga nigsud nimo mahingangha ka ha. But that is not the church according to St. Francis. The church is Jesus Christ, the body of Jesus Christ, especially in the Eucharist. Muna nga kining ebanghelyo nato naghisgot unsaon man nato pagkahimong sakop sa gingharian. Dili ta magpa-enroll although binunyagan ta, kundili mudawat ta kang Kristo. Kay mo man na ang gingharian, si Kristo ang gingharian, ang simbahan si Kristo. Unya, how do we follow Jesus? We become followers of Jesus by becoming faithful to Him. Musunod ta niya pinaagi sa matuhuon nga pagsunod. And I do not know unsay nindot nga binisaya sa to be faithful. Moingon ta muunong dili tingali, maunungon nga pagsunod, maunungon nga pagtugyan sa kaugalingon, maunungon nga pagsalig kana tanan. Sa in English, we are called to be faithful followers of Christ, faithful members of the kingdom who is Jesus Christ. Therefore, tulo ka butang ang gidapit kanato rong adlaw. Unsa man kang paagiha manindot kang sakop sa pananglit kining parokya, diin nimo na sinati ang gingharian, diin imong mahimamat si Kristo dire. Muhug ba ka sa kuliktag daghan? Mo volunteer ba ka serbisyo? Mo buhat ba ka unsay ikaayos parokya? Tingali, makatabang na, but more than that. Tulo ka butang inyong buhaton kung gusto mo mahimong tarong nga parokyano. Dili lang sa Santo Rosario, kundi sa simbahan nga mao si Kristo. Una, pagbaton mo pagtuo, diin inyong hinluan ang inyong mga kasing-kasing sa tanang kabalaka nga makapukaw kaninyo, inikatog ninyo kay mahadlok mo tungod sa way kapaniguruan. Why do we begin with faith that is free from anxiety? Kanuman, tungod kay matud pa sa Ebanghelyo, kung nabalaka ka sa kanunay sa imong kinabuhi, kana tungod kay nagtan-aw ka nga ang imong kinabuhi naara dinhi ninyo taa. Ang imong kaugmaon ugma ra na kutob. Wa ka magtan-aw sa gingharian nga umaabot sa panahon nga walay katapusan nga mo ang eternity sa Ginoo. And therefore, to rid yourself of anxiety, wala lang tungod kay mo pasalig ang Ginoo nga amahan siya nga moamping nimo, kundi tungod kay ang mga kabalaka sa kalibutan dili na makaapekto nimo. Kaya ang imong kabalaka ang iya sa gingharian sa laraw sa Dios. Lisod na buhaton ha. Naay akong pare sa Opus Dei. Ibalhin taon sa Davao, 68 years old, nag-uol siya. Ang iyang mga nagtrabaho mo sa eskwelahan sa Opus Dei, Springdale or Southwest, gitagaan sa despedida party. Ningon ang usa sa iyang mga kauban, ayaw pagpadispedida kay dili man amoy atong spirit sa Opus Dei. Naging pangutana nga naman ka, sagoy nakadautan anang magparty tag panamilit. Ningon tong tao, ang spirit of Opus Dei is nga di man ta manamilit sa usa kay magkita magyapon ta sa langit. Imagine dili ta magdespedida kay magkita ta sa langit. Lisod na abson ha. Lisod na abton, but that is kingdom thinking. No? Kingdom faithfulness. Number 2, kinahanglan tag pagtuo nga mahimutang gawas nun to the effect nga mahimutang manggihatagon.
Now, wala ko manawagan og kolekta, ayaw say pa og sabot nga dugangi pa ang kolekta dili. Kung mangita tag pagtuo nga mahimutang gawas nun, nga mahimutang manghatagon sa tong kaugalingon, nagpasabot nga sama ni Kristo, dili lang ang atong kaugalingong project, ang atong hunahunaon, kung mag-unsa ta para sa atong kaugmaon, kung saon na to amping ang atong mga minahal sa kinabuhi, sakto man na, nindot man na, di man na sayop, but dili lang ta mahigtan anang mga butanga, maghuna-huna apod ta sa kabalaka sa ubang mga tao sa atong katilingban. Sa kakuwangan po silang kinabuhi, sila po mga giantos. Maghuna-huna apod ta sa uban sa laing pagasulti. That is basic generosity. Kung dili ta kahatag og kwarta, kung dili ta katabang og unsa diha, at least iampo nato kung doon natin madunggan, silingan nato na sakit, simbako o cancer, iampo nato. Huwag tayo ikatabang ibayad sa ospital, iampo nato nga manghilak tas Ginoo nga Ginoo, ayaw tao na siya pagwantahan na kay Sira Biyagi saligan sa iyang banay. Concern is generosity. Thirdly, kung gusto mo mahimong tinud-anay nga sumusunod sa gingharian, usa ang ikatulo is realize nga instrumento ratang tanan. Our projects in the life, ino po nga sa in English, unsa atong gustong gidamgo nga nindot, bisan unsa ka halangdon, bisan unsa ka maayo, o ka bulawanon, o makahuluganon, dili nato makabot. Ang Dios ragyoy mukabot nini. Mangandoy ta nga manindot ang simbahan sa Santo Rosario. Dili ang mga pari dinhi mo'y musulpad ana. Ang mga pari pagani dinhi mo'y magpabadlong sa ninyo o mahimong babag sa pagkanindot sa parokya. Ang Dios mo itong lauman nga mo'y muliho sa atong taliwala. Diin kitang naadinhi lakip ang mga badlungon. Pukawon niya nga musalmo ta sa unsay iyang gustong paingnan, unsay iyang gustong ipakabot, unsay gusto niyang tukuron o tapuson sud sa atong lifetime. We can only be humble servants, as the gospel repeats. We are not project managers. We are not accomplished producers of good things. To be humble nga kita, muraratag asin nga gamay, nga matod pa ni Saint Jose Maria Escriba sa Opus Dei, nga ilabay, itimpla, haron mo lami ang pagkaon. Kung magpalabi tag butang sa tong kaugalingon, muparat naman ang sudan, di na makaon. Kung manawag tag atensyon sa atong pagkamaayo, di naman muparat man. To contribute something to where we are able to contribute in the spirit of Christ's goodness and love, and to bring hope around us and healing where there is pain. If you follow all this, nindot mo nga parokyano sa Santo Rosario. Hinoon, nindot pod kumuhog mo kolekta, manimba mo, kaya nakagamay na raba, pakapin na lang na. Pero bisan pag di mo muhog kolekta, bisan pag wa na'y manimba din nakagamay na, siya ko gamay na lang. Yet, be faithful to Jesus Christ by learning to rid yourself of the anxieties of this world, by learning to be free enough to share your life with others through concerns and generosity, and learning to understand that gamiton rin kita nga instrumento sa Ginoo sa iyang kausa ug dili sa atong kabulahanan. Kining tanan mao ang panawagan sa ebanghelyo para kanatong tanan. Ako na ning bubuon kay gasig di na mo mamalik sa Domingo kay mo nagkataas na mangwali sa itong bagong pari ato na lang tas Redemptoris manimba kay mubo. Nadi tay bagong gimmick sa Sabado sa hapon. Ayaw mo kasuko sa Sabado sa hapon pamubaan na mo ng anticipated mass nga mahuman in 30 minutes or 40 minutes. Haron mo daghan. Doon na tayo shortcut mass para lang padugok masabado sa hapon. So kung di mo ganahan ning taas nga misa, balik mo sa Sabado sa hapon. Palihog manindog ug atong baghoon ang atong panaad sa pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan nga makagahom sa nga tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang makakita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, yanak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, yanak dili binuhat usag kinaiya samahan. Pinagi kaniya mga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tawo ug alang sa tong kaluwasan,
Mi kanaog siya gikan sa langit. Salalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugod ni Poncio Pilato, nagantos siya namatay ug gilubong, sa ikatong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghahatag sa kinabuhi, nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya og gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan, nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala, nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Sa tumang pagsalig sa Dios atong mahigugmaong amahan, mudangop kita kaniya, dala ang atong mga pangamuyo sa atong pag-ingon, mapuanguron nga Dios dungga ang among mga pag-ampo. Kitang tanan? Mapuanguron Dios dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan, mamahimong timaan sa paglaom nining atong kalibutang buak, magampo kita sa Ginoo. Mapuanguron Dios dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang tanan nga nagatigom dinhi, aron pagsaulog sa santos nga Eucharistia, maalimahan pinaagi sa pulong sa Dios, sa ingon makabaton sa kahingpitan sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Mapuanguron Dios dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga pamilya nga nahimulag tungod sa bisan unsang hinungdan, makasinatig kahupayan sa mahigugmaong katilingban, magampo kita sa Ginoo. Mapuanguron Dios dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga idaran, ang mga masakiton, nga nanag-antos sa balatian, mahupay sa makaalim nga presensya ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Mapuanguron Dios dungga ang among mga pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Mapuanguron Dios dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga matuhuong mitaliwan gikan niining kinabuhia, makadangat na sa langit nung puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Mapuanguron Dios dungga ang among mga pag-ampo. Langit nun nga mahan, dungga ang among mga pag-ampo ug pasinatia kami sa imong kalumo. Ayaw itugot nga mahimulag yun kami kanimo, kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Salamatan ka, Karoon, among Diyos, ay higasahan mo kami ng Kristo Jesus, ang iyong anak sa kahampunan, nahimong among kasagaron, putli o hindi, magtapos kayo sa iyong kahalango. Umusa ang Diyos, pinipan o pinipino, mga halad na natagitan sa kanimo. Kung ka magabudya sa usapaagi, diin sa kadaghan sa mga ubas, sa kailindon ang ihino. Naghanamukay sa trigo, naghanamukay sa trigo, sa pirasupan natin mo. Mga igsoon, pagampo kamo nga ngako ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa nga tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa iyong mga kamot. Alang sa pagkaya pag-imaya siya ngalan, Alang usab sa itong kapusganan sa tibok niyang santos nga simbahan.
O Dios nga gamhanan maghahatag sa mga gasa nga among gihalad, dawata ang gasa nga gihalad sa imong simbahan ug himoa kini nga sakramento sa among kaluwasan. Dawata Ginoo kining sakripisyo sa pagpuypoy ug pagdaig nga among gisaulog nining pagpasaka sa langit sa mahal nga inahan sa Dios. Kini makadangat unta kanamo sa pasaylo o maghimo kanamo mapasalamaton sa kanunay. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang ibayaw at sa imo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay lumataro. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa nga tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kaysa dakong kaluoy gihigugma mo gayud ang kalibutan. Sa ingon nga imong gipadala ang among manunubos, ang imong anak, imo siyang gipadala nga tawo sama kanamo, hinuon hawa sa sala, aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong maghigugma diha kang Kristo. Yusikan namo ang imong mga gasa sa grasya, gisaad sa pinaagi sa among pagsukol, pinaagi sa pag-uapan na hiuli kini kanamo, pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Busa uban sa mga anghel, mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, gayud ikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nini mga gasa, aron mahimo kini lang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Sa puso pagkawan
Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga moatubang ug malagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Jose among administrador ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab nga among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Kaluoy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom mga mahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan ginamit ang mga pulong nga gitulo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, may layo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayo tanawa ang mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa,
ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Panausab kanimo. Ug karon atong itunol ang timaan sa atong pag-inigso unay. Cordero sa Diyos, nananawa ka sa sala sa kaibutan. Mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, bulan kita ang gidapit sa panihapon sa Ginoo. Umayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo mag-amping kanato alang sa kinabuhing dayon. Sanctify me, body of Christ. Save me, water from the side of Christ. Wash me, passion of Christ. Give me strength. Hear me, Jesus. Hide me in thy bosom. Never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Hear me, Jesus. Hide me in thy
Mag-ampo kita. O Ginoo, ang pagkalawat simo ang pagkalawat nga imong gihatag kanamo, magluwas unta kanamo sa mga sala o magamping kanamo nga makanunayon diha sa kahayag sa imong kamatuoran. Tapos kami makatambong sa kalanong langit nun, nangamuyo kami sa imong kaluoy, Ginoong Dios namo, nga kami nga nagpasidungog sa pagpasaka sa langit sa inahan sa Dios, mahalikay unta sa tanang mga dautan, kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ato karon dalion pagpangadji ang prayer for the beatification of the servant of God, Venerable Archbishop Teofilo Camumot. Almighty and ever-living God, it was your grace and love of you that made your servant, Venerable Teofilo Camumot, devote his life to your service as priest and bishop, a life of self-abnegation, constant prayer, generous love for the poor and the needy. Grant that his virtues provide a lasting example for all and merit the approval of the Church, that he be raised to the altars. As a sign of your benevolence to your servant's cause, we humbly implore you to bestow upon us this favor. Iampo nato ang kaayuhan sa atong mga higala nga may balatian o kanila nga nangasakit nga nanginahanglan sa kaluoy sa Dios. In the name of Jesus our Lord, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us today Our our daily bread, and forgive us our trespasses, as so we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Panglingkod makadiyot alang lang sa mubok kay nga mga pahibaw. Una sa nga tanan, atong igahin ang second collection karong Domingo alang sa atong gitawag og Parish General Pastoral Fund. Pundo kini alang sa nagkalain-laing charitable programs sa parokya. Unya, ang live streaming sa misa matag Lunes dito sa sementeryo magsugod sa pagpangadji alang sa mga kalag sa purgatorio, nobina, sa alas 9 sa buntag ug magpadayon sa pagbasa sa mga pamisa ug sa pagsaulog sa misa alang sa alas 10 nga takna. I think mo ni siya ang naandan, no? Sa niaging Domingo, ang katong gitawag og second collection, mikabat na og sa amount of 24,923.75. Unya, number 4, karong umaabot Agosto 5, natong Martes niabot ang atong mga bagong kaparian. Ako mo si Padre Siongo, uban ako si Monsignor Beltran, si Father Benji Herrera, si Father Joseph de Aquino, ug ang atong batanon nga assistant si Father Cirilo Romero. Nya ipadayon nato ang pag-ampo alang nining atong mga kaparian nga naabot naunta sila magmakanunayon sa ilang pagpangalagad sa parokya. Unya di man tingali niyang dili niyang naibag-o nga laing announcements nga nasayop ni hatag nasa cellphone, sorry. Katong na ay additional duha lang kabutang akong dali og pangita. Unya, ang installation sa mga bagong pari August 15 alas 10 dire with Archbishop Palma. Ang ikaduha sugod sa umaabot nga Sabado August 16, doon na natay anticipated mass pod sa Domingo alang sa Domingo sa Carreta nga Menterio. So gawas sa Lunes doon na nagipuno nato nga anticipated mass aron katong buot nga moduaw ug manimba 2 in 1, no? So makaduaw, makasimba pa gyud. At 4:45 matag Sabado na sa hapon. Unya gikan gyapon sa team of pastors sa kilid nga bahin sa simbahan, doon natay extended nga satellite nga office aron sa pagdawat sa mga pagpanglista alang sa magpamisa
Apan more importantly para sa mga dili katultol, pointer na sila kung asa gyud ang atong opisina mahamutang diri sa silong in case bag-o nga moanhi sa atong parokya. And lastly, hinauton ta nga mobalik mo sa simbahan sa itong pagpanimba. Of course, pwede mong manimba bisan asa, pero kung inyong tagaan og kay gayunan nga atong buhion og balik ang parokya, maningkamot ta nga ato nang makabot sa mosunod nga 6 ka tuig ubos sa panalangin sa Ginoo. No? Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Dawata karon ninyo ang Dios nun nga panalangin. Ginoo, panalangini ang imong katawhan ug pun-a sila sa kadasig, lig-una sila sa imong gugma aron mabuhat nila ang imong kabubuton pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong bawnon ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Source of love, so Yes.